Hello mga sano mga sana. Anel sab kita karon mo paingon sa usa ka isla nga gitawag og bilang-bilangan island nga usa sa mga isla sa Tubigon, Bohol. Wari mi diri aron pagsaulog sa kapistahan sa ilang segunda patron nga si San Pedro Apostol. Og mga sano, mga sana, since first time nato pagtapak ni imong isla ha, akong gipauna og lakaw si Sir Jerry usab si Jodel nga nagbitbit sa among gamit sa misa. Misuot mi sa gagmayng mga eskina. Unya, milabay sa daghang mga tao o migrit kanila sa ilang fiesta. Og mipadayon kami paingon sa ilahang kapilya. Din dito nakalagak ang imahe sa ilang unang nga patron si San Jose, ikaduhang nila nga patron si San Pedro Apostol. Ug mga sano, mga sana, miabot na gyud kami ni ining maong kapilya, color green ang pintal sa ilang kapilya. Misulod mi dayon naka-tiles kini. Apan tungod kay sayo man kami maabot sa maong nga isla, wala pay tao, mao nga amo lang gibutang among gamit para sa misa dito sa altar, sanctuary. Og among gi-venerate tayo ang imahe ni San Pablo Apostol og si Jodel nagpahiluna sa gamit sa misa dito sa kilid. Og mga sano, mga sana, tungod kay medyo sayo ang among pag-abot sa isla, murag gigutom na pod mi niining pagiha, nakauno na mi nga mangita og balay aron kami makapamakas og makapamahaw. O to nini, miabot mi niining balaya og timing gayud kaayo, mga sano, mga sana. Kay nagluto sila og nahuman nagyog lapwa ang gitawag na nga kinhason nga wasay-wasay nga pertig yung lamia. Imo lang siyang lapwaan, imo siyang ukbon og isawsaw sa suka haskang lamia. So matud pa nila 300 kuno ang balde ni ining gitawag og wasay-wasay. Og imo ning parisan sa mga lagutmon sama sa gitawag nato og kamote. Akong gidali dayon si Jodel, kamukaon kay kining wasay-wasay, wala magyud na mo kini makit-i sa dawis og panglaw, mga sano, mga sana. Apan diri sa bilang-bilangan island, perti gayong daghana. Mao usa sa ilang mga delicacies ni ining islaha. O di ba? Sausaw dayon, buak, sausaw, o perti gayong lamia. So, nahuman mi og pamahaw, busog kaayo. Unya, si Jodel, may ampas pa yun og kaon mga higala. Kay tungod sa kalami, nadugay mi sa daghan kaayong mga istorya. Og pilahay ramay pagtuyok sa orasan, og pilahay raman usab ang bodega sa usa ka pobre nga tiyan, nabusog mi og miabot na gyud ang oras nga kami mangandam alang pagsaulog sa Santos nga misa. Og pilahay raman ang istorya, amo dayon gisugdan ang Santos nga misa nga mao'y buhing kabili ni Kristo nga timaan sa iyang gugma. Palabagan nato ang mahal nga patron. Gamay ra ilaki sa anyway, ibasig mo taog ko no, usod ko no dire. Matod pa ni San Agustin, wala kuno'y tao, wala kuno'y santos, nga walay kagahapon. Yung mausap, ang makasasala, aduna kuno'y dakong kaugnaon. Ay, so ni Kristo sa musuot kag sarili, kitang tanan adunay kagahapon. Adunay kagahapon nga maayo, adunay usay kagahapon nga dili maayo. Mga kordero sa Dios, nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Og mga sano, mga sana, usa raman ka oras ang Santos nga misa, amo kay bisyonan ang mga tao sa isla. Aron kami usab mandam alang sa lamesa. Salamat ay sa mga tao sa mga balay. Kami dawat ka na mo impekaon sa maong fiesta.